Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangan nga Gigi, 30 anyos, single, taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Bahin kini sa kamatayon sa akong papa. Namatay manggod siya nga siya rang usa sa bahay. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay! Hala! Suga ko na itong kilata. Nga napagyudugdug. Di, Ma, wapas papa ni mo? wa pa mo ko kita nga naabot, ma. Asa maning tawhan na, uy. Dugay lagi rong nauli si Papa, masa? Ay, nagisgot magutong mohapit og log sayang manok, kinig off niya sa trabaho. Pasig mo ay nalangayan. Oh, pitaw sad. Kay mga ingon aron untang orasa, ni anamang gyud siya dinis ato. Kawanon ra ba mao? Ay, wa na, may taligsik na gyud ay. Uy. Maon na gyud ni. Muuwan na gyud ni kay ni bugnaw man ang huyuhoy sa hangin. Wa na gyud mao, ni uwan na gyud. Pastilan, uy. Asa na mas papa ninyo, uy? Nagdamag ka tuog payong si Papa, ma. Aw magdadahin no na siya payong. Ha? Be, atong tawgon, be. Ugasa na siya. Kay mubaha na gyud unya ng dana ba, paingon din sa ato. Na, di na sa kalabang. Ang paasan to kong cellphone, kaya akong tawagas Papa. Number you have dialed is either unattended or out of coverage Ano, di area. man makontak, ma. Kanat be rich. Ay, wa na gyud siguro to'y batteries papa ni mo, day. Dali ra ba kay itong malubat yung cellphone nga gamay, uy? Asa naman sad ko anis Papa? Ay, Oh, uy, nanya, nas Papa, ma ay. ay, salamat sa Ginoo. Saan ako Ginoo ko ni mo tonyo. Nga nung mipugos man taong kaglabang sa baha, do. Nagpadung naman gud untay ko din sa ato dihang mi uwan sab. Moga milahos na lang ko. Miubog ka sa baha. Ayaw sa maniyay. Nga anha mangyud ko agi. Unya, ang tiil ni mong nabahak. Nabahak ba, ma, uy? Ay kay nabahak naman gyud bitaw ng iyang tiil tungod siyang diabetes. Unya, miubog pa gyud sa baha. Mopay hugaw kay ng tubig sa daan paingon din his ato. Daghan kay ilaga. Uy, hala, bitaw pa. Papangimasa dahil dito pa ka. Ha, lakaw na. Kay mag-init kog tubig para humulan ng tiil ni mo human og himasa. Pa! Pa, man ako kaligo. Ikaw na sad. Masig maliit kasi mong trabaho. Pa! Oh, nagluya ka man ko diyan sa sofa. Di lang ko mo trabaho ron. Ha? Nga naman pa? Gikamayo man ang akong tiil. Ha? Labi ko na, be. Hoy, hala, hubaga sa imong tiil pa. Recorded by X Thunder Gaming. Sudlonon nga dapit ang among bay. Ug kun muuwan, mubaha gyud. Kay basakan manggod ko nun ni lugara sa una. Lote lang ning napalit ni Papa sa una. Mao yung akong gibayan. Ug mao lagi kun muuwan, magbaha gyud. Ug wa mi magdahom nga kadtong hitabo adi ay mahibaw-an na namo ang uban pang sakit ni Papa dihang among gipa-admit human moubog sa baha. Kay nihubag man og maayo ang iyang tiil nga daan ng may samad nga wa gid maayo tungod sa sakit niya nga diabetes. Unya, Naunsa ko na ko. nataptan ko no kag sakit gikan sa ihi sa ilaga pa. Leptospirosis. Sa mga sakita, uy. Mo na imong nakuha atong pag-ubog nimo sa baha. Ang rapihagot. Nga sige naman ko nga umog og baha. Anong karon pa man ko nasakit o piunan. Huwag niya pagid pa ay. Di ba gi-x-rayhan ka? Kay medyo lisod-sad ka nga mong ginawa. Nakita sa x-ray ni mo pa
nga baga na kay nikotin sa imong baga. Unsa? Kusog ka mang gumanigorilyo, good. Mao nga, matud pas doktor, paundangon kanyag sigarilyo. Labi na kay nakita pod nila nga nihubag ang imong heart. Unsa? Grabe hakot. Maulig na pa. May heart enlargement ka na sad. Mao nga undang na gyud anong panigarilyo nimo ha. Og niya pag yun ay, tungod kay diabetic man ka. May nakita na sang gas-gas sa imong atay. Unsa? Mamauli ta, Gigi, oy. Kadaghan ko dilay hatag na ako sakit din, he. Ni ata din, he, aron nga magpatambal sa nihubag o nagkamayo na akong tiil. Dili kay tumo-tumuan ba ko nilagdag ang sakit. Mamauli ta. Kaya mamatay hinuong kong sayok. Tungod ang sakit na ako nga ilang gipanghisgutan nila nga layo na subag sa akong tiil. Dugaya sa ni alas 5, oy. Aron maka-out na ko. Palit para ba kong tambal ni Papa? Si Kuya BJ. Hello, Kuya. G, ulit tayo kay wala na si Papa. Ha? Usawa na si Papa, Kuya. Patay na si Papa, G. Unsa? Unsa, Kuya, ngano namatay man si Papa? Ngano, Kuya? Mao na naabtan sa akong kuya sa amo nga patay na si Papa. Gisawayan pa unta nila og da sa ospital apan dead on arrival na si Papa. Og ang ingon nila nga cardiac arrest ang namatya ni Papa. Og nahibaw-an na mo. Og daghan di ay sadmi nga napalit nga tambal para ni Papa og wa niya imna. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Diabetic si Papa. Ug may samad siyang wa mamaayo sa iyang tiil. Dihang iubog siya sa baha, nihubag ug maayo ang iyang samad. Leptospirosis pagyud ang nakahubag sa samad ni Papa. Ikaduhang pangutana, may gas-gas kuno ang liver ni Papa. Tungod ba kini sa iyang pagka-diabetic? Kadili man sad siya mo inom og tambal. Manigarilyo hinuon. May kalabutan ba ang iyang pagpanigarilyo? Ikatulong pangutana, may heart enlargement si Papa. Ngano na amon sa din niya sakita? Maglisod siya sa pagginhawa. Tungod ba sab kini sa iyang pagpanigarilyo? Maka-enlarge ba di ay sa heart ang panigarilyo? Ikaupat ka pangutana, may mga tambal nga maintenance si Papa ug among nahibaw-an nga dili siya pirmi mo tumarini. Mao ba kini ang nakaingon nga giatake o na cardiac arrest siya? Ikalimaw katapusang pangutana. Nisulti di ay kuno si Papa kang mama nga giatake na siya og kaduha nga maglisod siya og ginhawa. Pero naulian ra siya pag inom niya og tambal. Husto ba ang ilang giingon nga sa ikatulong nga atake ikamatay na kini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Gigi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga daling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw ganahan ko aning mao nga linya ba, you are only poor person if you are not happy with what you have. Mao gyud, pobre pagyapon ka bisag daghan na kay kag mga auto, daghan kag kondominium, daghan kag
mga ari-arian dia pero di pagyapon ka kontento, pobre pagyapon ka bay. Ha? Pero kung kontento na tagon say gihatag sa Ginoo nato, thankful ta kana makaingon ko nga dato na ka. So ganahan ko nga matiguang ta mawata ning kalibutan na nga puro ta dato. Ha? Dato ta. Bahala nag magkinaunsa. Okay? Ang atong magtatampo karong adlaw si Gigi. Gigi ba to ning nabinaw na to guys sa drama? Gigi, no? 30 years old, single, taga Minglanilla, Cebu. Minglanilla. Naghanap ako mga kaila diha, no? Musta naman to si Nestor o si Linda Pasaylo diha sa Minglanilla. Ito naman tong akong listahan. Ug katong mga gwardya sa DOHTRC. Pubida na wag tang kitong inyong dihatag na kong papel. Dagkuar ko sunod naghatag kay para dili ma-misplace, no? Nawa naman asa na to kini laging usahay daghang tag bulsa ba yan ta kay bawag asa to gisuksok na to aday mo tingali ni Geraldine Lopez, Gistoni Mamulang, Jeremy Sisiban ug si Bonifacio Hiramis ug musta na si Ma'am LP Alpante diya sa Minglanilla, Mark Anthony Suerte diya sa Liluan ning dakbayan sa Liluan Cebu ug Jewel Andales, Lady Jane Dangkulos dina sa Barangay Upra, no? Doon na tayo lingal na ta Joel, no? Musta naman daog ba nga tong mga kandidato, ha? Og si Lolito Luzon ug si Orlan Nilias diya sa Ormoc City mayong pagpaminaw. Okay, so going back to our sender, si Gigi. Punto medikal ang problema ni Gigi, no? Si Albert Day, no? Sa apelyido ni Albert dia sa Tungkop, Minglanilla. Limot ko sa apelyido ni Albert da. Ug katong niyang asawa nga si Aluna ba to? Alunsa. Thank you day kayo pag biabi nyo dia pag gana na mo sa inyong lugar, no? Diabetic si Papa, mo ni problema ni Gigi, no? Diabetic si Papa ug may samad siyang wala maayo sa iyang tiil. Diyang niubog siya sa baha, nihubag ug maayo ang iyang samad. Leptospirosis bagod ang nakahubag samad ni Papa. Well, kanang leptospirosis, mga hugaw na sa mga daga, kamahon sa mga baha, no? Pero pwede po og dili, no? Pwede po galing kay dinhi sa ato may schistosomiasis, no? Pero kato sa Leyte, ngadto sa Mulabi, Zamboanga, kadto mo gyud kanang mga lugar ha, na dagang kaso og schistosomiasis kung muubog ka sa baha. Ni sa ato leptospirosis, no? Posible ra pod nga na-infected ang inyong tatiil sa imong papa tungod lagi po kay diabetic siya, no? Kay kini ba yung mga diabetic nga mga tao masamad lagamay, porbida dugay maayo unya mo lagi na na mga komplikasyon, no? Sanis mga gani mga hinungdan nga naay mga heart problem ng ubang tao because of diabetes mellitus problema. So ngayon kag leptospirosis bagyod ang kinahang nakahubad sa samad ni Papa, this has confirmed by laboratory workup. Pero kung walay laing na nasakit ng leptospirosis da sa inyo sa Minglanilla, I don't think so, no? O ordinaryo na tingali nang na-infected diha kay ay samad gamay nya na-infected kay polluted baya ang kining tubig sa baha, no? So kinanglan nga kung ay mo mag-avoid tag mo kuan ang mga polluted na tubig nagmagwanwan, no? Kay matakdan ta or rather masakit ta aning daghang mga leptospirosis, pwede kag matitanos sa simbakog, masamad ka ng mga di mo makitaan nga mga talinis na ilawom sa tubig nga hugaw, infection, siyempre hugaw gana, polluted gana, daghang kagaw dang nadaan ng tubig. Okay, ikaduhang pangutana, may gas-gas kuno ang liver ni Papa tungod ba ni sa iyang pagka-diabetic? Kay dili man mo inom si Papa manigarilyo hinuon. May kalabutan ba ang iyang pagpanigarilyo? Well, ang cause aning diabetes is kining taas lagi imong blood sugar, kay dili na kayo mo function ang imong inunta mga organs nga responsable sa pag-maintain sa atong blood sugar, imong insulin level, dili na ma-monitor, no? So kung may gas-gas ang imong papa sa liver, daghang mga hinungdan niya na. Usa niya na, of course, ang alcoholic ka. Kasi mag fatty liver ka, mag cirrhosis, unya simbakulag mulala mahimong
ang malignant, no? I'm not saying nga malignant ang problema sa kuan sa imong papa. Kung ang manigarilyo, mo lower ba ya ang imong mga immune system ng manigarilyo kay ang nicotine, ang kanang mga carbon monoxide, mga toxic materials baya niya sa atong lawas, no? Kung nakay daghang nicotine sa imong blood vessel, ang imong heart mo pump extra effort ang pag-pump sa imong heart. So posibleng magka-complicate po ning magkardiomegaly ka kanang mudako ang imong heart, no? So makaingon ko sa imong pangutana nga ang pagka-diabetic nimo will add on to the problem sa atay sa imong papa, no? So, dili lang tungod kay dili siya manigaril moinom og mga dili siya moinom og mga hard liquor, siguro alcoholic pasabot niya kundi manigarilyo, no? So natay gitawag natog diabetes mellitus sa nagdagko na ta napay gitawag natog diabetes insipidus magagkan sa pagkabata, pero I don't think so nga diabetes insipidus ning imo sa imong papa mellitus ni siya. This can be cured by giving mga tambal like metformin o kanang mga insulin o depende sa discretion sa attending kining endocrinologist, no? Mga endocrine doctor ang mga expert niya ni, no? Ikatulong nga pangutana, may heart enlargement si Papa. O man akong giingon a while ago. Ngano man sab siya na ni sakita. Maglisod siya o pagginhawa. Tungod ba sab ni sa pagpanigarilyo niya. Maka-enlarge pa di ay sa heart ng panigarilyo. Yes, because maglisod naman kag ginhawa, no? Gamay nila yung oxygen mo suod sa imong kuan. So unsa may mga signs and symptoms nga mudako ng kasing-kasing sa tao, no? Lisod ginhawa, panington, unya butod ang tiyan, magubuubo, unya maglisod og kanang lie down ba, murag uncomfortable, dali ka puyon, nya ang heartbeat mutaas, no? Unya murag magduog-duog, murag ka kuyapon. So sa may mga inungdan ning namin gitawag og heart enlargement. Gitawag din naman sa mga pagtuon sa medicine nga cardiomegaly, no? Kaning cardiomegaly, ang heart muscles ani mugahi tungod magsigbumba og dugo ngadto sa other parts sa atong lawas, double effort or gagmay na lang ang lumen, ang lungag sa blood vessel because napuno na sa nicotine kay chronic smoker ang tao. So unsa may mga hinungdan, although dili kay sa klaro, but naapon ni siya genetic loading, meaning it runs in the family nga naagay mga problema sa kasing-kasing. Unya kanang mga tagas og blood pressure nga mga tao more prone to develop tagas dagko nga mudako ang heart, no? Unya paspas ba, no? Paspas unya kanang mga naayong mga previous heart attack, no? MI, myocardial infarction, no? Wala na dugo nga muadto sa kasing-kasing kay gisuplayan biya po ng atong kasing-kasing nga kuminumduman kining coronary artery, no? Mag-supply og dugo sa kasing-kasing. At for some reasons, makompromise ang supply sa kasing-kasing og dugo kay nabarahan, mo na, problema. Unya na po may gitawag na po mitral valve prolapse, no? In fact, 30% sa mga pasyente nga na anxiety, coincidental finding, although not part of the diagnostic criteria, na ay mitral valve prolapse. Unya, kini, mao na yung akong ikakuan mo, mga tao nga diabetic, they are more prone to develop cardiomegaly or heart enlargement. Ha? Nga mga taong kulang og vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine, ha? Onya kulang og iron. Onya na ay mga bugon-bugon diha or unsa naman sa mga buntis, usanis mga komplikasyon na kay heart enlargement due to unusual condition diha sa imong abdominal area. So mao na nga ko ikasulti ikatulon nimong pangutana, Gigi. Ikasulod nga pangutana. May mga tambal nga maintenance si Papa og among nahibaw-an nga dili siya pirming mutumar ini. Mao ni ang nakaingon sa atake na cardiac arrest siya. Of course, no? Kaya ang the number one inunta basihan sa improvement sa pasyente sa iyang problema is compliance or pagtuman. May giingon sa doktor, kapila man imnon ng mga tambal suma sa girisita, no? So moinom gyud sa tambal, no? Ang doktor may magbuot o kano sa ihunong, kano sa i-reduce o kano sa man pulihan ng mga tambal. Okay, mao ginay nagtuon og siyam ka tuig sa kolehiyo sa College of Medicine kay para tun
an lagi ng mga tambala, no? So mao na. Sunod nga pangutana, nisulti di ay kuno si papa kang mama nga giatake na siya og kaduha. Nalisod siya og ginhawa pero naulian ra siya sa pag-inom niya og tambal. Husto ba ang ilang gingon nga sa ikatulong nga atake ikamatay na kini? Dili pud ingog ikatulo na gyud pero taas ang risgo nga mga tao nga naay previous heart attack nga magka-develop of cardiomegaly or heart problem, no? Dili ko maingo nga ikatulo, ikaupat, mamatay na, depende kung madali, mada sa ospital. So ako ika-istorya sa imong papa nga kanang wala, o ngadto sa mga naminaw, no? Nga wala gyud ko mo sa mutuman ka sa order sa doktor kung kapila imnon ang mga tambal. Good compliance to medication ang maong inunta rason nganong naay paspas o hinay nga improvement sa kondisyon sa pasyente. Okay, so inaot nakasabot ka sa kong explicar mo Gigi ug ngadto sa libuan millions ka laminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko, no? Nga pirmi mong maminaw sa atong programa. Naday ko ipahabol nga reminder, no? Ngadto sa mga honorable ba? Honorable gug kabay, ha? Pisyal kas barangay. May mo bag taas-taasan nimo imong pasensya. Dili kay honorable ka, ikaw na noy unang manukmag diha, ha? Na koy buot pasabot ani, dili ko musultis ngan. Probida honorable barangay official niya maoy mag-una-una panukmag diha. Mga ining disiplinahon ning mga ingon ani. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arawan. Dagang salamat o mayong adlaw.